Nagmadugoon ang dunga operasyon sa Kapolisan ganang kadlawon batok sa lain-laing personalidad. Siyam ang namatay human gingong nisukol sa mga otoridad. Ang report ni Nico Serino. Sa one-time big-time operation sa lain-laing units ubo sa PRO7, giserve ang 82 ka mga search warrants. Upat sab ka mga buy-bust operation ang gipahigayon kung diin moabot sa 80 ang nadakpan ug kapin sa 700 ka sachet sa gidudahang shabu ang nasakmit. Hiniusa kining operasyon sa PNP, PIDEA ug ubang ahensya. Gihangop sa PNP ang positibong resulta sa maong operasyon. Sa Cebu City, moabot 3 milyones pesos nga balor sa gituhang shabu ang nasakmit. This is a welcome development to drug law enforcement because they encourage PIDEA to join in their anti-drug operation as well as other agencies like Coast Guard. No? So this is a welcome progress for us because nakikita natin na talagang naging successful yung operation pag meron talagang tinatawag nating support sa other agencies. Apan sa maong mga operasyon, may mga personalidad nga matud pa misukol. Unom ang patay sa dakbayan sa Talisay, samtang tulusab sa Cebu City. Gikan sila sa operasyon sa Ermita, Pasil ug Lahog. So according to our police, these people resisted arrest and they fought it out motong nag-depend ang mga pulis. Alangan namang, yes, in defense of the selves of the operatives, they have to fight back. Pasalig sa Kapolisan, pahugtan pa nila ang ilang operasyon ug padayon nga muhimo og hiniusa nga pag-serve sa mga search warrants. Good for us, we have a very high percentage of positive result. And we are very happy because the PIDEA is here to support us. They led us 3 of their sniffing dogs. Nico Sereno, Balitang Bisdak.